At the back of Cebu City Hall and going to SRP, naay usa ka building nga makakuha jud sa inyong atensyon. Karaan siya o guba na ang ubang bahin niini. For more than a century, gabarog lang siya, hilo, while watching Cebu change through time. Ug moagi mog SRP, di jud malikayan nga di ninyo mapansin ang kani nga building sa akong luyo. Ug makahuna-huna mo unsa ka ni siya sa una. Karon ato nang makita ang kani nga building in its glory days, of course, using the current technology that we have. Welcome to another episode of Historyahee. History nga naay gamay chika. Na ako karon diri luyo sa Cebu City Hall ug atbang ini makita ang pinakasikat nga Puso Village. Well, naata karon diri kay kilid aning Puso Village na usa ka pinakaraang building sa Cebu. Ug moagi mog SRP, di jud malikayan nga di ninyo mapansin ang kani nga building sa akong luyo. Ug makahuna-huna mo unsa ka ni siya sa una. Kaning building naa siya mga arch windows, classical pilasters, ug structured railings sa iyang roof deck. Ang kani daw kuno nga style nga building kay gitawag ni siya neo-classical architecture nga sikat kayo ni atong 1900 sa Amerika ug sa Europe. Ug karon ato nang makita ang kani nga building in its glory days, of course, using the current technology that we have. Kining building actually gitukod siya ni adtong tuig 1910. So imagine pila na siya ka years karon? 116 years. It's more than a century. So ngun ana ka lig-on ang kani nga building, di ba? Hopefully ngun ana sad ka lig-on ang imuhang relationship. Well, anyway, ang kani siyang building actually gitukod sa Fernandez brothers nga si Jose ug si Ramon. Sila ang tagyasad sa Fernandez Hermanos Incorporated. Well, anyway, walay actually record kung unsa nga company ang nag-occupy ani first. But niadtong tuig 1930s, gi-occupy kini sa Shamrock Hotel. Yes, and atong 1934, nagprint pa sila og postcard, no, to advertise the hotel. Since so may mga Facebook, social media, Instagram at that time, so nag-postcard na lang sila to promote their hotel. Og ang tag-iya ato ng time, ang proprietor kay si Mike Ryan. Diba? So, good thing siya kay, diba, igdunggo sa imong barko, agad-agad. Di na ka mag-problema kung asa ka mo stay kay nanay hotel sa imong atbang. And then came World War II. And kiba naman ta nga during that time, daghan nga mga building sa Cebu ang nangaguba o usa na ni ang Fernandez Building or ang Shamrock Hotel. But then they were able to rebuild it. And then ang next ni occupy kang Compania Maritima, which was one of the biggest and most successful shipping company even atong year 1886. So kung ikaw nga naga-travel, okay, by sea, for sure at that time, nakatravel ka using the boats or the ships of Compania Maritima. Sama sa ubang mga businesses, wala joy permanente. Kaya ang Compania Maritima nag-file og bankruptcy niadtong tuig 1980. Ug ang kini nga building was left abandoned. Ug niadtong tuig 1990, niabot ang typhoon roofing. Katong mga true blue Cebuano, so kibaw jud mo kung unsa to ka kusog bagyuha. Ug mo to hinungdan nga nalangkat ang roofing or ang roof sa Fernandez Building.
Ug naa pa jud ni adtong October 15, 2013 naigo ang Cebu sa usa ka kusog nga linog ug mao toy hinungdan nga ang kani nga building kay off limits na sa mga tao. Of course, dangerous na siya kay sa kadaan ba naman niini no? Lisod og naay mosulod and then naay maaksidente. Well, actually, there were plans, proposals on sa ilang buhaton aning building. Napag ito'y himon ko nilang museum. But until now, nobody knows kung kitsa jud ang tinuod nga tag-iya aning building. Ang Cebu Port Authority ba or ang Cebu City Government. But good thing, in the year 2024, both Cebu Port Authority and the Cebu City Government declared a truce. So I guess that is a good sign nga naa ni hope ang kaninga building. Well, just like other countries actually, they preserve the building and then they do something modern inside, like a supermarket or more, but at least na-preserve ang building. Sometimes, old buildings are more than concrete and bricks. They are reminders of who we were and how far we've come. The Fernandez building is proof nga lig-on kaayo ang mga foundation sa mga building sa una, sama sa kalig-on sa Cebuano spirit. Imagine this building restored to its former glory, just like many heritage buildings in other countries. Let's not allow another beautiful chapter of Cebu's history to simply fade away. Next on Historyahee. Once upon a time, there stood what many considered the most majestic church in Cebu. Grabe kayong grande, nga ang makakita nini dili gud basta makalimot. Pero one day, nawala na lang siya. Some say it was brought down because of envy. Others say there's more to the story. Was it really jealousy or something else?